Kapinlibo ka mga residente sa usa ka barangay sa Datupiang Maguindanao del Sur nga usa ka flood-prone area. Napahimuslan ang pathway nga proyekto sa World Food Program kauban ang Japan government. Samtang laing barangay sab sa Cotabato City ang gihatagan og livelihood support sa Japan government. Ano ang report ni Abby Caballero? Usa ang 11 anyos nga si Alia Garnain sa kapin 200 nga estudyante dinhi sa Reina Regente Elementary School sa Dato Piang, Maguindanao del Sur. Sumala niya dunay mga higayon nga dili sila makasulod sa klase kung ting-ulan, hilabi na kung moabot sa 3 feet ang gilawmon sa tubig baha. Parang wala kami natutunan na maganda. Flood-prone area o sagad bahaunon ang ilang lugar. Busa sila ang usa sa mga napili nga tabangan sa World Food Program kauban ng Japan government. Thank you sa Japanese government sa BARM dahil kami ang napiling tulungan. Itong napili nilang barangay, isa po ito sa mga barangay na problematic. With the help of the Japanese government at saka yung ibang agency, at least medyo nakakaahon sila ng konti. Pinaagi sa Food for Assets, 150 ka mga residente ang ilang naauhag nga mutabang sa pagmugna og 900-meter elevated pathway nga nagakonekta sa main road padulong sa Tulunghaan. Sukad gihimo daw ang maong pathway na alibyohan na ang problema sa baha sa maong lugar. Improving po yung attendance rate ng mga bata kasi ma'am, this year, so parang hindi na kami nakuha ng flooding ba? Oo, wala na. So tuloy-tuloy yung klase ng mga bata. Mula na nakalagay yan, hindi na nakapasok ng tubig dyan banda. Malaki talaga ang tulong yan. Kaya laking pasasalamat namin sa taga-Japan at sa... Samtang usa ka ceremonial turnover sa livelihood assistance ang gipahigayon sa Barangay Jocolano o sa kahilit nga barangay sa Cotabato City. Usa ka backhoe ang gihatag ngadto sa Margas Agricultural Cooperative nga proyekto sa UNDP Philippines nga gipondohan gihapon sa Japan government. Kini alang sa agri-aqua livelihood sa mga residente. Gipailawom sab sa lectures ug demo kalabot salted egg production ang mga residente. Tumong niini nga suportahan ug masustain ang peace building ug recovery sa Bangsamoro region ug kasikbit nga mga lugar, hilabi pa sa marginalized communities. Nakafocus matud pa ang maong proyekto sa kalambuan sa food security of livelihood, pinaagi sa pag-improve sa production, processing ug marketing capacity sa agricultural ug fisheries sector. Anaa sa 22 ka komunidad sa napulo ka probinsya ang ginasuportahan sa maong programa, lakip ang Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte, Lanao del Sur, Special Geographic Area, Sultan Kudarat, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Zamboanga Sibugay ug Zamboanga del Norte. And the government of Japan has been committed to this peace process in Mindanao for more than 20 years. And our intention is to deliver the peace dividends to respective communities. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.